Nga itong nadungog karon pag silaob magkahuna na dahil itong kalayo. Ang atong Ginoong Hesukristo sa atong pagpumalandong karon nagpasabot nga kining kalayo o pagpasilaob kanato. Nagisgot kini may tungod sa iyang grasya nga ihatag kanato. The fire of baptism ug kining pakigdait nga atong nahibalaan nga peace diin si Kristo mao ang prinsipe sa kalinaw nga karon miangkon nga dili kalinaw ang iyang dalhon, dili pakigdait ang iyang gidala kun dili pagkabahin-bahin. Nagpasabot lamang kini nga dili siya makig-uyon sa kalibutanon nga pamaagi. Ang kalinaw nga iyang gidala, dili kalibutanon nga kalinaw, kundi langitnon nga kalinaw, mao nga ang mudawat niini makasinati og pagkabahin-bahin sa ilang panimalay, sulod sa ilang relasyon. Kung ang mga tao mosunod kang Kristo, diha sa pagkausab sa ilang kinabuhi, mahitabo gayud nga anay pagkabahin-bahin. Mga kaigsunan, kung maghisgot kita og kalayo, aduna kana siya transformative power. Aduna siya epekto og tuyo og kini mao ang conversion. Sa atong ebanghelyo, ang atong Ginoong Hesukristo wala lamang magsulti niini ngadto sa iyang mga tinun-an, kundi sa bagang duot sa katawhan. Ngani apil kita niini. Hangtod karon maura gyapon nga pulong ang atong madunggan bisan kung milabay na ang 2,000 mga katuigan. Ang tuyo sa atong Ginoong Hesukristo mao nga mosilaob na unta kita sa grasya diha sa pagsugod nato sa atong santos nga misa, sa atong pagtimaan sa atong kaugalingon sa santos nga krus. Ang pari magkanayon ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang paraghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Pagkanindot unta kini kung mosilaob na kini maong grasya nganhi kanatong tanan. Aban hangtod nga dili kita mutugot nga kini mutuhop kanato, walay conversion, walay kausaban nga mahitabo dinhi sa kalibutan. Magpabilin gihapon ang atong pagkahinakog, selfish interest. Well, mga kaigsunan, dili kita matingala kung maghisgot kita niini tungod kay ang anthropology makapasabot kanato, makatabang kanato sa pagpasabot niini. Sumala pa sa wala pa ang transportation, wala pang accessibility, ang mga tao stay putra. Well, walay laing mga nakasagol sa ilang rasa, puro mga natibo ang mga tao. Hangtod nga nasagulan o laing dugo or rasa. For example, sa Pilipinas, ang mga mistiso niini ana pagayoy mabati nila nga nationalistic attitude. Ila pagayod gihapon nalipod ang ilang soberenya bisan kung ana sila liwat sa laing lahi. Pero pagka second generation or third generation, fourth generation, mubalik na sa pagkanugnog. From being nationalistic, pareto ato mga hero sa una sila ni Rizal, Marcelo del Pilar, bisan nag-eskwela dito sila sa lain nga mga nasod, gitaw sila nga ilustrado, pero ang ilang kasing-kasing Pilipino gayud, nationalistic. Hangtod na pagkadagan sa mga bago nga henerasyon, nahimra kita ng mga regionalistic, then clannish, then family-centered. Hangtod nga ang family tungod sa politics, magkabahin-bahin. Hangtod nga mahimra kita selfish, self-centered na mga tao. Ug ngani halayo na ang Ginoo kay ang atong kaugalingong kabubuton naman may matuman og dili ang kabubuton sa Dios.
So mga kaigsoon ng atong Ginoo, nagpahinumdum kanato sa conversion, kay ang kalayo makapausab gayud sa bisan unsa nga butang, ug makapurify kini, ug mahibalik ang iyang genuine ug original nga itsura. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, mausab kini ang iyang tuyo nga mausab kita ug mosilaob na diha sa kausaban sibo sa kabubuton sa Dios. Kay ang kalayo kung ato kana siyang panid-an, aduna siya'y heat nga makapainit sa atong bugnaw nga mga kasing-kasing. Mahadlok nga ni kita mabuhat og maayo, kay bisan ang maayo hilabtan pa sa mga tao, butang-butangan pa kita. Kung mo save kita, posible pa kita'y pasanginlan. Ang kalayo gawas nga naa siya kainit, ana siya kahayag. Ang kahayag nga maoy maglamdag sa atong mga huna-huna gikan sa pagkaburingog ngadto sa pagkalinamdagan sa Espiritu Santo. Aron nga makita nato dili lamang atong kaugalingon, kundi ang halapad nga kahimtang sa kalibutan. Dili lamang sulod sa atong balay, kundi ang entero kalibutan, magsabta nato ang panghitabo nini ug ang dagan sa kinabuhi nini. Gawa sa kainit ug kahayag, ana ang energy ni anang maong kalayo, makamove nga ni kana siya. Ang iyang elemento ni ana makapalupad nga ni balon. Mao nga ni atong gamiton sa una sa mga makina, bisan sa refrigerator. Ana ay energy ang kalayo. Ug mausab kini ang grasya. Ana siya kusog nga makatukmod kanato sa pagbuhat ug maayo ra gayud. Ang maayo nga gibuhat nato dili aron kita daygon, kundi ang kaayo nga gibuhat nato tungod sa atong gugma ug pagsalig sa Dios. Gani siya uban kanato, maoy nagsugo kanato. Aron himayaon ang ngalan sa Dios ug dili kung kita ang daygon sa mga tao. So pagkanindot niini nga kahintang, kung musilaob na ang kalibutan, pagkanindot niini tan-awon kung kita puno sa grasya. Sa Office of Reading karon sa mga alampuon sa mga Madre ug Kaparian, ang first reading diya naghisgot metod kang Isayas nga gitawag siya sa Dios apan nagdumili siya kay lagi hugaw ang iyang mga gipanulti, ang mugawa sa iyang mga ngabil puro mga tampalas, pero sa iyang vision ang anghel sa Ginoo miduol kaniya nga nagdala og baga og gibutang sa tumoy sa iyang dila ug giingnan si Isayas, sukad karon ayaw na tawag ang imong kaugalingon nga hugaw, niining kalayo naputli na ikaw. Ingana ka transformative ang kalayo, ingana makausab ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo kana kung dawato nato kana. So mga kaigsunan, ang tumong sa atong Ginoong Hesukristo, side makita kung unsay dagan sa atong pamilya, mismo sa atong kaugalingon, grabe ang influensya sa mga teknolohiya, sa politics, even sa economics, hangtod nga sirado na ang atong kaugalingon sa grasya sa Ginoo. Nangandoy ang atong Ginoong Hesukristo. Nga unta, musilaob na kita sa grasya. Tugutan unta nato nga may suy-sudan kita sa kalayo sa grasya aron mausab ang atong kinabuhi ug kini ma-purify, mahibalik ang original nato na itsura, ang pagkaitsura sa Dios ug ang pagkasama sa Dios. Mga waya ng mga kalaying sa saya o unsa pa ang nakapalipa, nakapahugaw kanato. Magampo kita sa atong Ginoong Hesukristo nga unta dugangan pa kita sa pagkamapaubsanon aron mapatigbabaw ang gugma ug grasya sa Dios alang sa atong kausaban, kaluwasan, kahingpitan ug kinabuhi nga walay katapusan didto sa gingharian sa langit.
Karon manindog kita og atong padayag